Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Parehas ni kalami nimo. Suyop aning drogas. Ayaw paglikay! Una! Kana. Ingon ana. Ayaw paglikay. Ayaw paglihok. Okay. Nia. Wa ka pang makasaway ani? Oh. Murag wa pagyud ka makatilaw ani. Okay. Kung makatilaw ka ani. Grabe. Ingon ani. Kini? Niya sila sa fuel. Kini mauni ang tuter. Anhin ni siya sa imong bakba. Ug mahimo sab sa ilong para direkta gyud. Unya idangdang ni nimo sa kandila. Unya ang aso maoy suyo pa. Okay? Niyaw. Dawata. Ay, kuanggol mday ka. Abi na ko mong gidawat dahil mong ako gibuyan. Nayabo noon! Nayabo noon! Kudi ka palang mabugat ay! Lamian mo klatahon ay! Kan-ani ha? Lamyan ni ha? Lamyan ning tanan? Ha? Nga! Ngangay mong ba? Nga ni mo ba? Nga! Lamyan ning tanan? Di ako ni pansaksi mong ba? Imong gikulipa! Usikan lang nimo! Ha? Bawa din! Gawas ito! Gawas! Gawas! Usikan lang nimo! Salamat kayo, Tikoy. Ato na, Greg. Inagyan siya na, ha? Isulti niya na. Mahalin ka na ako siya. Bay. O, tawag ka, tanaw-tanawa sa siya na. Sa mga kawin, ay kabala ka, gudana. Ton, Greg, kato na be. Ayo. Sa ako nang giingon, magkita na punta dito sa gawas. oo, Ton. Salamat kayo. Ayo, Greg. Sir Leon? Gimingaw ko. Dito sa gawas pirmi kong manginahanglan mo. Gimingaw ko sa imong serbisyo, Greg. Way makatupong sa imong abilidad. Sir Leon? Balik ta ni Yena. Hisguta na to si Yena. Ayaw ka pala ka ni Yena. Ayaw kaguol sa imong anak. Naibaw ka na. Giisip kong anak si Yena. Mahal og pinangga ko sa bangimong anak, Greg. Kung may magpasipa niya, dili yodak, di ko managanas pag-ihaw, Greg. Ipanumpa ko kana nimo. Greg, Sa gawas niya, Sir Leon, doble-doblehon ko nga akong serbisyo niya, Debo. Ipanumpa ko sa na. ato na kami, Greg. Salamat kayo, Sir Leon. Greg, Ton, Bay. Mao na lang to, Tikoy ha. Tana ka mo, Tonton. Tikoy, tana.
kuno sa pagka sila mamalik aros pagduaw nako. Apan si Yena ginunta. Pasadi lang. Madod pang Sir Leon. Kapila ra ngay paglabay sa mga adlaw. Miabot na dahil mo gikan sa Manila ton. Wa man lang kumahibaw. Ayaw mo siya. Gikan sa airport, may nagsugat na niya. Nasa tambungan nga meeting. Oh, anong wa man mo siya kuyugi? Ingon siya na ko, anhala ko mukuyog ni mo, Jonas. Lumalakaw ka na. Wala ka na. Anak ko pukuyugan ni mo. Ingon si Sir Leon. Mata na. Mahimo bang may bawaan? Asa kita, Jonas. Ayaw panguta na. Dito ka nagikan. Adto sa atong giadtuan itong miyaging simana. Nindo to, Jonas. Nailaing pasundayag. Dili haom ang pasundayag tonton. Ang haom og angay ritual. Ngayatong unang pagkuyo na ko ni mo din maihapra ang nanambong Jonas. Pero karon daghan. Nag-abot-abot ang mga sakinan. Long live! Long live! Daghan na din natin karon kung mao ka na, Jonas. Hangtod sa kahangturan! Long live! Ha! Daghan kita karong gabiyo naton tungod kay mangunay sa ritual ang labing supremo. Long live! Long live! Long live! Ton, Jonas, ganahan ka ani? ganahan kayo, Jonas. Murag wa ko'y kamatayon. Gusto kong muapil ani. Dugay ka ng apil ani, tuntun. Oh, Sadyang nahimo ka ng usa sa mga tao sa akong amahan. Jonas. Bunyagan ka karon, tuntun. Magpabunyag ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!